Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini nga akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor ni Ubra ug aton ni Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Taguwalan ko sa pangan nga Titing, 25 anyos, Minyo. May anak na unta apan nawa ra sab kini namo dayon. Taga Hingo ug City ug punto medikal ug may legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagkamatay sa among anak, gabag ko palang himugso sa akong asawa. Aron ninyo masabtan, sugdon ko sa bag-o pa lang Minyo. Ingon ini ang mga panghitabo. Oy, Titing, wapag yun din mo mabdo si Lia? Ambot anak niya, ma? Huwa ba siya magsultin ako nga namabdo siya? Oy, kadugay ko din ako nga makakita og apo. No, saan pa man din mo maghimo o bata? Oh, sige, himo ang bata, Maui. Apan, wa palagi siguro matay minging, ha? Makabuog yung anak. Pero, murag na lambok, mangun na siya. Murag nida ko ang iyang tiyan. Basig mabdus na na. Unsa, ma? Ay, pangutan ako, no? Kung girigla pa ba ng babayana? Ha? Kanang nalimot ra ba ko? Pero tuod, murag, pinaman dito uy ko kabuan nga muragwa ko abdi sa akong reglating. Kung mo na, basin mabdus ka? Pero wang ako batian ang gingon nilang batiun sa usa ka mabdus. Sama ng mga, muragwa naman anak ko. Basin o gilayagan lang tingali ko. Suway lang kagpatsikab dahi. Eh, basin o mabdus ka? Uy, mao ba? Daan pala gigyod ko. Nga basig mabdus ka na, Lia. Kaya nga naman di ay, ma. Nakabantay lagi ko ni mo nga nanambok. Ug murag ni dako ang imong tiyan. Namuson ba? Mao nga akong ipangutana kinis Titing kung mabdus ka ba? Ano pag siguro, ma? Patsikap na lang gid mig siguro, ma? O sige, mo unay husto. Unsa man kang pizza halas nga gidugo inday? Kuan. Kanang nalimot naman ko, mamoy. Kay dugay naman gusto. Murag mga lima naman tingali kabuan ang nakalabay. Uy, unsa? Unya karon ka lang magpa-check up? Kay wa man sa kong magtuo nga mabdos ko, ma'am. Wa man ko mga. Dili man tanang mabdos, mga. May uban nga normal lang alang nilang ilang pagmabdos. Oh, mao ba? Bana-bana nimo kanus agid ang last nimong regla. Bana-bana lang. Mga murag katapusan siguro to sa October, ma'am. Nalimot lang gyud ko sa pizza, ma'am. Okay. Kinahanglan matagbuwan ka magpaprinatal, ha? Late ka na kayo nagpaprinatal. O, musulti lang minimo, matagbisita ni mo din sa center kung kano sa aka mo balik. Hmm? Depende kung unsay sitwasyon sa bata. Sa sunod buwan tingali no, mag-requesta og sa obigay ni sa doktor mismo nga magpa-ultrasound ka. Ha? Ultrasound, ma'am? Daan pag yun bitaw kong mabdos ka, Lia. Huwag mong kikong magdahong nga mumabdos ko, maoy. Kaya wala kikong mga. Uy, doon ay magmabdos nga muragwa nila. Nga dili mga. Maubitaw na isulti dito sa midwife, ma. Oh, nala. Ang pingi ng imong asawa, Titing, ha? Ang pingi ang inyong umaabot nga anak. Kay uwahin na baya kay mong nagpaprinatal. Tiaw mo na lima dadaig yun na kabuan ng tiyan ni Lia. Oh, maoy. Ampingan ako si Lia ugang umaabot ng mga anak. Oh, Ting,
murag mo naman tingali ni ilang kiingon nga mga nagtakuting. Sakit naman kayo mga kuntian. Kung mauna, dadaon ka daan sa hospital. Dok, mga anak na ko, Dok. Sakit na kaya akong tiyan. Wa ba madakin niya sakit ang iyong asawa, mister? Wa man, Dok. Nganong din? Sunod buwan pa man ang ting anak ini niya. Kay 36 weeks pa lang na iyang gimabdos. Base sa record sa iyang prenatal. Mau nga, sa gawas lang una mo sa ospital. Kay dili pa man mga anak ni iyong asawa. Unsa, Dok? Gidana ko sa ospital lang akong asawa kay gisakitan na lagi siya sa iyang tiyan. Pero ginan may naon mi sa doktor nga wab ako no madakin asang akong asawa kay 36 pa man kuno ka semana ug dili pa manganak. Naglibog mi kay nganong nagbati man siya. Mao nga miuli na lang mi sa amo kay wa masami tagda sa doktor. Kay dili palagi kuno manganak ang akong asawa. Giayi nila dili pa gid kuno. Ugon niya. Anong mo ingon man ang ospital nga dili manganak ni si Lia? Nagbati naman yung asawa ni Mutiteng. Dili palagi ko naman, kay kuwang pasbuwan. Ah, kaya bag nila, no? Wa masood silang una-una nga basic primatyo ng bataan nga i-anak ni Lia. Nga kuwang sa buwan nga i-anak. Unsa? Tana-tana, balik ka sa ospital. Oy, dili maayo ng ilang gibuhat ninyo. Nga wa mo ati man na dito. Ing naku, ha? Kung kinsa to nga doktor nga nagpagawas ninyo, wa mo ati man na. Unya, mas gati man pa niyang iyang cellphone kaya nagsige na makang text-text. Ha, tana-tana. Ako'y sulti ato niyang doktor ato. Aray! Aray! Maunsa man ni ma. May nibuhagay man nga dagang tubig. Uy, uy, mauna na, mauna na. Tana na, mga anak na kaya. Naun siya naman kasi Lia diha sa sud? Taw-taw naman siya diha sa sud? Nakaanak na ba kasi siya? Ayan ang kabalaka diha, oy. Kito na sa sud sa liburong si Lia. Pabuton ta na lang nga magawas ang doktor. Ang mga tao din iba, kalmaragid kayo. Ang nagpagawas na mo kaganina nga, doktor baka na siya o midwife, nagsigilag text-text. Sigilag sot-sot. Gingnan rin niya si Lia ganina nga, wapakuno na, sakit rin na. Kung dili siya katiman ni Lia, kita na lang ito ay pasudlon ma, di ba? Kita mo lalay ni Lia sa suod. Mo lagi unta. Kanya ka di man na pwedeng pasudlon ta. Bisang gihangyo na na nato nga, bisang magpuli-puli lang unta ta sa suod. Uy, oh, ma? Nga naman na siya? May mga nurse nga murag nagtabang o bata. Ha? Uy, hala. Ang anak na baka na ni mo, no? Ang gipanganak ni Lia. Hala, ang doktor ay. Dok, dok. Kumusta kong asawa? Dok! Ay, pastilan, kapag kagahig uon ang imong asawa, ay, giinang dili mo utong, ni utong yod. Ay, patay noon ang bata. Usa? Hala, patay ang among anak. Gisoyan pa nila og tabang ang akong anak. Nakita ko pa nga mibarog ang kinatawo sa akong anak. Nagtuog ko nga masalbar pa bisan ingon sa akong asawa nga wa na kini mohilak pagawas. Ang akong asawa ang gibasol sa doktor kay nagsigi kuno siyang utong bisan giingnan nga dili pa mutong kay layo pa kuno siyang manganak. Apan ingon sa akong asawa nga alangan man kuno og dili niya iutong nga sakit man kaayo ug lami man gyud kuno iutong. Gikasaban kuno siya sa doktor. Kaingon lagi ko nga, may pagsabay na lang ipaanak ang akong asawa. Mabuhi patingali ang akong anak. Ang akong mga pangutana maukin yung sunod. Unang pangutana, husto ba ang kwentada sa akong asawa nga July siya manganak,
kay nanganak manggod siya og July 14. Apan August pa ang nakabutang sa iyang prenatal nga manganak siya. Ganon ang ilang may basihan aron matawag nga premature ang among anak nga sayop man to. Kadang pangutana, pwede ba day nga tauran og tubo ang bata nga bago pang nataho? Makaagwanta ba day ang bata nga pagtangtang gani sa tubo, nagdugo pa kini? Sayop ka ang ilang gibuhat sa mong anak? Ikatulong pangutana, pwede ba namong ireklamo ang hospital sa ilang pagpabaya sa akong asawa nga nanganak ilabi na ang doktor nga dugay miatiman sa akong asawa og nangasaba pa og mibasol sa akong asawa nga namatay ang among anak? Nga siya may dugay milihok kay sige magamit siya ang cellphone? Ikaapat og katapusan, matud pa sa akong asawa, kalit ko nung napahong ang suga paghumanyag panganak, nga wa man mapahong sa gawas. May tabi-tabi, nga may wakwak ko nung nga doktor sa maong ospital. Daghan sa mga bata nga bagong gianak ang nangamatay sa maong ospital. Tinuod ka ha? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Titing. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rini Ubra, makiguban kaninyo. Tungod lagi kay ako, usaman ka medical doctor, ako mutambag sa inyong mga problemang, of course, medical, personal, emotional, behavioral, psychological, o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran dari ka namo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o di sa mong buhatan sa third floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato magtatampo ko na adlawa si Titing, 25 years old, lagahingoog City, Punto Medical. Iye ka nang ipadala sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. Sumaas na bati na ito ginasa drama, 36 weeks pa lang ang ginabdo sa asawa ni Titing dihang nibati na kiniog kasakit sa iyang tiyan. Niadto dayon sila sa ospital apan gipauli sila kay dili pa kuno lagi schedule sa pagpanganak sa iyang asawa. Apan padayon na nagsakit ang tiyan sa iyang asawa. Maong nimbalik sila sa ospital apan wala gyud sila ati man na sa mga doktor sa ospital kay dili pa gyud lagi kuno siya mga anak. Diya na sila giatiman nga umanakay na gyud ang iyang asawa ug patay na ang ilang bata dihang gianak. So mao nay ipaabot ni Titing in town, no? Sorry kay Titing na nakalas gyud ang imong anak, no? So ato laning hinahinayon og tubag imong mga pangutana para sa imong kalinaw sa hunahuna, no? Unang pangutana ni Titing. Oh, by the way, dito ko yung mga ipang-greet before kumutubag sa mga pangutana ni Titing, no? Hinguog City sa Mindanao. May nagsabay, naaada sa Hinguog City. Doktora Elma Duenas, no? Doktora Elma Duenas, sa Kapidya Pulmo, diya sa Cagayan de Oro City. Si Dr. Ricarte, no? Kumusta naman ka, Dok? Dr. Ricarte, nakauban ginako ni siyang atong Egypt, no? Daghang kay ko pictures aning Dr. diya sa Nile River, no? Oh, daggan yung kayo pictures na ko. Nile River, itong mga pyramid, itong mga camel, itong mga basta dito sa Egypt, no? Daggan kayo mga tomb, mga lubganan sa mga hari sa unang mga panahon. Daggan kayo kong pictures aning Dr. Ricarte, no? Og ni Raymond, nalimot himong pagpilido, Raymond. Basta kay sa Inogen, no? Raymond Inogen. Daggan kayo salamat. Ipadala ni mong mga haloperidol injectable na dawat na ko. O di ako nang gihatag doon sa hospital, o akong plano, tagaan ako mga kauban ako mga psychiatrist, no? Chemical restraint. O gato mga suking, tigpaminaw diya sa Uling Naga, no? Si Tuesday o si Erickson Aguhar, o giyang mga kauban diya sa Uling Itiri, no? Restaurant, no? Daghan kayo ito, sorry, nawa akong listahan, asa naman ito na ako gibutang, basta kay Minaw ginisla Pirminato diya sa Uling, o mga Rikinto family, mga Lapot family diya sa Taghagimit, City of Naga, no? Tito Cabarro diya sa Ormoc City, yung akong gwapo nga igagaw nga si Nestor Obra, nga marang-arang sa nisyag 1, 2, 3 na, patawdlo niya ako ni Mabrad, diya sa Maasin City, o last but not the least, akong igagaw si Noli Duran o si Elby Duran, no? Ayong pagpaminaw ninyo diya, no? Sa Sugod, Southern Leyte. So, unang pangutana,
gusto ba ang ipintada sa akong asawa nga July siya manganak? Kay nanganak manggod siya og July 14. Apan August pa man ang nakabutang sa iyang prenatal nga manganak siya. Ngano mang ilamang ibasihan aron matawag nga premature ang among anak nga sayop man to? Depende maguna kung unsay basihan, no? Ngadto sa naminaw nato karon nga mga mama nga tuo mga buntis mo, ang pagkwinta manggod sa edad sa bata mao nang ang first day sa last normal menstrual period, no? First day sa last normal menstrual period. Pananglita ng inyong first day, August 1, nga ang bleeding time naabot og August 5, magsugod mo kwinta og August 1. Unya, you count 9 months after that. Mao nay expected delivery, no? Mao na nga kinahanglan nga inyo gining isulat, no? Kung pananglitan mo, sipyat mo, hinumdom kung kano sa amatong inyong first day sa yung last normal menstrual period, kung sa hospital sitting, i-ultrasound na siya, i-ultrasound during the first trimester. Ya, i-measure ang length sa bata, sa pitos, gikan sa ulo, ngadto sa lubot. No? So, dili ma-measure nimo ang TL, kaya nagkuko mo na dito sa ilawang sa uterus, no? To determine sa fetal age, no? So, mauna ang pangapamaagi. Pero posible sa nga premature birth yun yung mahitabo, no? Na ay mga ingon anak. Dili lang ko makaingon nga nasayop ikaw or ang doktor, pero maulang yan, i-double check ko, no, kung kanus aman ang first day sa last normal menstrual period sa imong asawa. Okay? Ikaduhang pangutana, pwede ba di ay nga tauran o tubo ang bata nga bago pang natao? Makaagwanta ba di ay ang bata, anak, nga pagtangtang gani sa tubo, nagdugo pa kini? Sayop ka ang ilang gibuhat sa among anak? Murag di man siguro, no? Di sa ingon, mulaban ko sa mga doktorat, no? Kaya ako doktor po, no? So, I commend the doctor nga nagtaod right away og endotracheal tubing sa imong anak, no? Kay life-saving procedure man siya sa hospital sitting, no? Life-saving procedure ni siya. Kung pagtangtang sa tubo, nganong nagdugo man, posible nga naa na to siya ay pulmonary hemorrhage ang imong anak. Usually, kung naa na pulmonary hemorrhage, terminal na nga kaso o terminal event na o near death sa newborn. Ako balikon, on the contrary, mukomend ko or mudayig ko sa doktor nga ningkuan atong buong proseso. Part maguna sa neonatal resuscitation, pagbutang sa newborn nga og tubo nga dili mo ginhawa, kinikita og natong endotracheal tube, ha, para nga ang doktor makahatag og oxygen ngadto sa baby. Dili mag-wait kung dugay, dugayon, kay kung madugay og intubate, mas greater or mataas ang mga posibilidad nga ang baby makalas o mamatay. So diha sa hospital sitting ang ipangnumpaan sa mga doktor, prolong life, not to shorten life. So kung naa may mamatay, kana siya beyond the capacity or abilidad sa mga doktor. But dili sa malikayan nga naa sa mga kauban ako, mga doktor, healthcare providers, nga usay na ay mga lapses unsay. So mga na dili unta angay muon o gihimo nga medyo naay mga kakulian. Okay? Sumunay ako ika-komentaryo sa may ikaduhang pangutana. Ikatulong nga pangutana, pwede ba na may reklamo ang ospital sa ilang pagpabaya sa akong asawa nga mga anak, ilabi na ang doktor nga dugay na nga timan sa akong asawa o nangasaba pa o nibasol sa akong asawa nga namatay ang among anak? Nga dili dugay mo lihok, sigil lang o gamit o cellphone. Ay nga to sa akong mga kauban nga mga doktor o mga healthcare providers, as much as possible, ayaw lang din mo pangasaba, no? Do not raise your voice. Remember, ang kining pasyente o ang mga significant others nga naning dool na to sa hospital, under stress na sila, no? Nanay gani uban diya nga gikan sa hospital, mupalay itong tambal nga to sa across the road nga butika, maligsan. Tungkol kay waa silang kaugalingon, nang daghang mga butang nga nang suod silang unahuna, nga waa na silang makabantay, nga nanay kusog, nagdagan nga truck, paingon nila. So, ayaw lang din mo pangasaba, no? Remember, akong balikon, nga kini mga tao, mga pasyente, o kauban sa pasyente, dool na to, under stress na sila, no? Gawas nga, wapay klarong kaon, wapay klarong pahuway, no, worried, o kung sa may tabo silang pasyente, nga inyo pangkasaban, ayaw sa naingon na, no? Kanang paggamit o cellphone,
sa mga doktor na natanawan nyo sa hospital, magamit kayo mag-cellphone, labi na gatong mga junior consultants or mga resident doctors. Why? Because kayo contact mo sila sa mga consultants to update the status sa pasinti. So ayaw pagtuong, nagsigilag cellphone, nga why silbi? Gawas ko, makita ni mo niya nga nag-cellphone, nga nag-duwa o games, walahin na po na nga istorya. Pero kung nag-istorya o nag-text to somebody, that somebody most likely consultant na sa other end of the line, no? Sa other side. Kaya, akong baliko, nag-update na sa status sa pasinti, no? Nga unsa ba ang aking buhaton. Kaya, naabaya tayo mga hierarchy sa mga responsibilidad or buhalato, buluhato noon sa hospital. Ang mga consultant, not all the time na sa hospital. Ang frontliner da, dahil sa among hospital rin sa Sugbo, mga interns, mga postgraduate interns, mga senior clerks, na yung mga resident doctors, na yung mga junior consultants, usa pa ang consultant. O dili man na perme ang consultant na sa hospital, ang katong mga parero, pag military, ang mga private, mga sarinto mo ito sa panggubatan, ang mga colonel, mga general, di ara sa luyo, di ara sa opisina. Ha? Mawarang sit-up, ha? So, ikaw pat na pangutana. Matod sa akong asawa, kalit ko nung napaong ang suga paghuman niya og anak nga wala man mapaong sa gawas. May tabi-tabi nga may wak-wak nga doktor sa maong hospital. Daghan sab ang mga bata nga maong panganak nga nangamatay sa maong hospital. Tinod ka ha? Kakuya, ugod anang may wak-wak nga doktor, no? Di lang sa kuya ko mo komentaryo, anak. Na ako'y mga kauban nga mga wak-wak, no? Oo. Nagamit ang mga suti-sulti nga naligay ko na iwak-wak. No, pa magkukita, wak-wak, ay. Umbot lang. So, ang most likely, akong sa medical side of it, kung nitabo niya ni, kung naay neonatal infection, sepsis, nga naghitabo niya sa nursery pananglitan, nga walay, mabitaw nang walay laing taong pasudlon niya sa nursery, kay para nga walay makadalag kagaw diha, kay kung naay makadalag kagaw posible mahurot ang mga babies diha, no? So mo na neonatal infection musod sa nursery o sa delivery room makakos ni siya neonatal death, no? So about na imong pangutana nga naabay wak-wak nga doktor, di ko kay bag unsaan pag diagnose ning wak-wak, no? Basig na amoy kaila diha sa hingoog nga posibleng mo determine kung maoban ang istorya ha, no? Prolong life, not to shorten life, mo na yung mong ipanumpaan sa mong Hippocratic Oath, pagpasar na mo sa medical board exam. So, in general, kami mga doktor, magpataas miskin na buhi sa among pasyente, dili kay magpa-ubos, ha? Or magpa-kunhod, okay? Titing, kumusta man ka diya sa hingoog, o sa mga niboring ng mga lugar diya sa inyong lugar sa Misamis man eh. Misamis Oriental, mas yung hinguog, no? Oo. Di kay ko suwito diha, pero Usamis suwito ko. Okay? So, hinaot nga, adunan na sa kamoy nakutlong ang pagtulunan ko ng adlawa. Ako, si Dr. Rene Obra, with my partner, Attorney Eileen Batan, maningkamot me nga makatubag, makahatag solusyon, opinion, kahayag sa mga sulat-suliran nga gipadangat diri ka na mo. Dili mang luod, maikog ug maulaw, ha? Kay daghan kayong mga problema ning kinabuhiya. So once again, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Sausakaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Emily. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan dahil ikaw. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw
siyang kaagi karon, magkining sa kababay nga taga Guadalupe, Cebu City, ang atong tatampo nagdasangan nga Emily. I love you, Mel. Oh, Francisco. Muna itinood, Emily. Ganahan kay kunin mo. May chance ka kunin mo? Oh, bata pa man ko, friends. Uy, dili pa ko anong uyab-uyab. Gusto ko nga makahuman sa kong eskwela. Parehas pito tanong ng eskwela. Uyab-uyab arong bitaw ni ato. Sugtanan ako ba? Sige na ba? Sorry, Francisco. Pero dili pa ko ganang mag-uyab-uyab. O, di ay nga ni Kuyo to si Francisco nimo. Kay nanguyab, di ay siya nimo. O, day. Kulit kaayo, day. Uy, mamugos, good. O niya, imong gisugot. Huwa, uy! Ngano man? Dili pa ko ganang mag-uyab-uyab, day. Gusto na ko nga, makahuman una ko sa kong pag-eskwela. Okay lang magod na mag-uyab-uyab ka. Basta, ayun ang pasagdi ang imong pag-eskwela. Pwede kayo namigay ko ng uyab ni mo? Pag itawag ka maluoy na ko. Oh, Franz. Ano yung isang taong ka na kong Emily? Sugta na lang ko. Onya, kung sugtunti ka, dili ka mang uyab uglain? Ano mang uyab man ko nga? Uyab na kita. Sige na pa, sugta na ko ba? Sige na lang, uy. Ha? Sige na lang, uy. Oh. Oo na. Ako na kang gisugot. Oh. Uyab na ta. Salamat kay Mila. Salamat kay Imor kong gisugot. Salamat kayo. Aha? Mubalhin kang eskwelahan? Ula, Gimil. Saon? Mga may gusto nilang mamagpapa. Nga sa ato pa, dili na dito magkita ini. Sige lang, muchat lang kunin mo kung di ko busy. Basig mangita kaglain, ha? Tigil na may tabo, Mel. Kaila, bayat ka. Salamat, friends. Mao di ang guol kayo kagnaw. Kay nibalhin na di ay eskwelahan ang imong palalab. Maulagi day, uy. Guwanta lang day. Kay kun mahuman to eskwela si Franz, magkita naman mo. Naunsa man is Franz, uy. Dili naman mo reply sa akong mga message. Naunsa man ka ni siya? Pasensya na kabil, ha? Usaon magod nga. Busy kay gusto kong pag-eskwela? Mao ba? Maulagi? Usaon, nag-adjust mo magod sa eskulahan nga akong gibalhinan. Basig nakakita na ka dihag imong gipuli na ako, ha? Ay, wa taon dahi, uy. Huwag yung taon ko, muli nga sa mga babae dire. Ikaw rin yun ang ni-affirmay sa kong una-una. Salamat, Franz. I love you, Emily. I love you too. Ha? Wa na mo chat si Franz ni mo? Wa na lagi day, uy. Ay, basig busy lang tingali to siya, day. Ambot lang, day. Iyan naman tingali kong gikalimtan. O baka ha, may lain na siyang uyap.
Emily. Ngano ka, uy? Imo mong kukong gida din is likod sa eskwilahan. Gidati ka din, he. Kaya doon ay makigila-ila ni mo. Ha? Kitsa man? Ako, Emily. Oh. Kinsa ka, uy? Ngano nakailaman ka na ako? Schoolmate, beta. O, dugay na sa kong nakailanin mo. Jumari day. Guwapo si Jumarisa. May tsura sab, day? Tay praba ka niya, day. Ha? I love you, Emily. Oh, Jo Marie. Muna'y tinuod, Mil. Sa una pa mo ko ganahan mo. May chance ka ako? May uyab naman ko, Jo. May uyab lagi ka, pero dugay naman mong wa mag-contact. Oh, kisa may nag-ingunin mo? Ang imong amiga. Maong sugta na lang ko. Ako pa nauna-unaon, Jo. Pila na kita buwan niya. Wa na gid mo kontak si Francisco nako. Iya na mang gitingali kong gikalimtan. Tinood, Emily? Imo na kong gisugod. Oo, Jo Marie. Uyab na ta. Salamat, Emily. Isaad lang yun ako, Jo, ha? Nga dili ko ni mo pasakitan. OM, isaad mo na ni mo. Dali sa ba? Tapansan ako. Kanya, gunit na ko. Nga naman? Kuhan ka nang mag-picture lang do, ha? Aha? Sige na. Kay, akong gamitan ang picture. Ha? Unsa uman ni mo? Akong himuong profile pic. Oh, sige go. Nalangay ko pa uli rin da. Tugaya sa namong gibuhian sa mong teacher, uy. Oh, si mama marong nagilak. Nga naman ka, ha? Ma, naunsa man ka, nagilak man ko ka. Maayo kay niya ka na, Emily. Panghandam kay manghadto kita sa bukid. Nga naman, ma? Namatay si kuya nimo. Oh, unsa? Pila na git ka adlaw nga. Wa na may mag-communicate ni Jo Marie. Hansaon, wa may signal sa bukid. Kumusta naman ka siya? Ako sa diseng stock di. Unsa man di? Ngano dili naman ni akong picture ang gibutan ni Jo Marie sa iyong Facebook. Lain naman ni papay. Nga sa ato pa? May lain na siya, guyap! Unsa man ningin mong gibuhat ako, Jo? Oh, Emily. Wala gani ko makakommunicate og pila ka adlaw. Giilisan ako nimo. Nawag ta, magod ka. Maong, ngita na kong lain. Namatyan in taon mi, Jo, oy! Ayaw ko ginagawa ka makabalita. Balita mo ko. Pero, wala mo ko mo text, but mong
nakita ng hulain. Ayaw na lang pangatarungan, Jo Marie. Dili na ko mudawat pa, ana. Manghinaot lang ko nga unta. Magmalipayot kasi mong gipulin ako. Na, hilom na. Ay, napaghilak-hilak, di ha? Gisakita lang ko sa gibuhat ni Jo Marie na ko, ma. Uwa ba ko isa? Pero iyan ako gibuwagan. Ana, yun ang kinabuhi. Ayon kabalaka. May gitagana ra ang Ginoo para nimo. Oh, ngano ni amang ka? Ngano nagpakita pa man ka nako? Pasaylo ako sa kong gibuhat, Emily. Nahibaw ka ba kung unsa kasakit ang imong gibuhat nako? Namatyan pa mi. Unya mo pa ni sugat nako nga may lain ka ng uyab. Pasaylo ako, Emily. Saka na ko tulong tanan. Muhangyo na ko nimo nga. Magbalik ang tabi. Ako lang buwagan ang bag-una kong uyaw. Mahimo ba, Jo Marie? Ayaw na ko nagduha-duhain ang akong kasing-kasing. Igo na sa imo pagpasakit na ako. Kaya rin ako ngawa ka na. Maong kalimti na lang ko. O pag-ayo-ayo si mo kinabuhi. Sakto ka nang imong gibuhat, anak. Ngawa ka magpadala atong Jo Marie. Ma. Focus sa imong pag-eskwela. Kay naapay mga maayong ugma nga nagpaabot nimo. Salamat, Ma. Congratulations, anak. Salamat, Ma. Congrats, Emily. Franz? Ikaw? Ni aka? Yes. Nagkabalita mo ko nga mag-graduate ka karon. Noong niagi ko. Salamat, Franz. Sorry, Rick, ayong wala ko magka-communicate ni mo, ha? Kaya mo naman kong gikalimtan. No, dili ka na tinood. Huwag ko malimot ni mo, Mel. Hinoon, ni-focus lang ko sa kong pag-eskwela hinungdan nga. Wala ko makachat ni mo. Oh. Pero nihigay yun, ha? Andam na ko. Unsay buti may pasabot. Sumpayon ta ang naputultan kong ma. Franz. Mangutana ko rin mo. Napabako siya mong kasing-kasing. Ni apa, Franz. Love, pag-ihapon di ka. Salamat, baby. I love you, Franz. I love you too. Nagbalik mi ni Francisco, kay gibati man ako nga may gugma pa ko niya. Sa pagkakaroon, minyo na mi o may usa na mi kaanak. Kanimo, Jo Marie, kung naminaw ka man karon, manghinaot ko nga magmalipayon ka na sa bag-o na mong uyab. Dinhi na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Kita mga ikalang kaagi ni Emily nga taga Guadalupe, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gitangayo, awit ka nikulahan, dahil ikaw. Ang maong kaagi, gibahatan o duwa sa radyo ni Ricky Porcelo Garing, o gabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga ikala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-lain kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaw. I-address lang na ining tulumanon, Hantumanan sa Sakawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd Floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Hantumanan Official Facebook Page. Hangtod sa sunod kayon, dagan salamat sa inyong pagpaminaw.